Hello, sarapod ka malipayon. Buntag kanyong tanan, mga parinte. Good morning ninyo. Musta naman diha mo rag nanimaho naman tagbatong diha ron? Ha? Nanimaho nagbatong diha ay klaro kaayo oh. Ano inyo mga bitin sa purol diha, guniti na ninyo ha. Ayaw ninyo nagtagay tsansa nga mo iktad na ron kay agoy na lang. Welcome din sa tuang ikaduang hugna sa ato papanag-uban din sa atong tulumanon ang Dear Kuya Helen. Laing suwat na sad ang atong taganong pagtagad karon ini mga taknaa. Niya na sa mga kamot ang sulat busa din nato lang anon. Ato na ning tagaan og pagtagad ato nang ablihan ang sulat ani ayan. Nablihan lagi. Okay. Ingon din sa atong sulat oh. Oktubre 2, 2015, Dear Kuya Helen. Sugor sa maayong pamatasan, tuguti ko sa pagpangayo katahuran kanimo Kuya Helen og sa tanan nga mga naminaw sa tibuok nga kalibutan kuya sa imuhang tulumanoy. Dili lamang ko ta sa Davao madunggan man buta sa laing sa tibuok kalibutan no. Pinaagi sa syempre internet, di ba? Di mo to, bahala mo. Bueno, padayon ta. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Berto. 67 anyos na kuya. Ulitawo lang gihapon. Sa una. Karon kuya, nagminyo ko karon nining akong asawa nga mo'y nakahatag kay nako problema. Patay ka diha. Asawa na po ang problema. Kuya Helen, kining akong asawa si Maris. Aron niyo masabtan kuya ang mga pangitabo mauni. Kinsa bandor na ang nadugtok. Ablihilag, ablihira. Oy, ikaw mangguday na pre. Ay, Roberto, suroy ko din. Murag wala na nakita dito sa atong classroom. Ay, pasensya na pre. Daon na. Ni Ay, nagluya na po ko pre. Inubo siya ang hemoglobin. Ay, marigay ko na ko ni mo. Ginaglanod nga maminyo ka na. Ay, pre. Oh, sa manda. Minyo ka. O ini tabo si mo aron, ha? Kung magsakit ka, walay mo atiman di ba? Besag kitsa diya, pre. Ayaw nagpamili. Lahi man tong panahon na to sa una, pre, pwede pa ta magkapamili. Karon,
Bisag mga dubok, makao naman. Tanaw di mo, pre. Okay pa ba kang magminyo ko? Ganong dili man okay. Naman kay karinderya. Naman kay negosyo gamay. Pwede man kay na nibog mauday mo naman katimbag. Katakod man na imong panghuya, pre. Sige, pre, ako ka ng kwano? Ako ka ng buhaton, pre. Ay, buhata gina, pre. Gimingaw na Miss Imo dito sa atong classroom. Wala na heater dito sa atong tong-et. Pre. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help. Kuya Helen, Always tuod man pila may dagan sa istorya lagi, kuya, kaya di man ni makanta ni. Akong kumpare nako, nitambag nako lagi nga, mauna, kinangnanon daw kuno nga, your dog, aminyo kuno ko. Aron nga doon na kuno ko'y katimbang sa kinabuhi. you so mad. Tuod man kuya, Somehow I want more. doon ako'y na istorya. I don't mind spending every day. Sa customer sa ako ang restaurant kuya. Mauni ang mga panghitabo. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while. And she will be loved. And she will be loved. Tap on my window now. Ay. Sige, sold mo. Sold lang. Excuse me? Oy. Doon na ba maaniyag nga dalagang dagko sa kuha? Nadula ko di. Oo, day. Unsa may ato, day? Pwede ba kung mga apply din eh? Mga play? Mga play kag waiter? Unta lagi. Nagkananglan na kay kong trabaho. Bao ba? Oh, sige. Sige, kung gusto ka, may iba po kayo nangita bansab ko og waiter karon. Pero ang akong sweldo, minimum lang ra ba kayo? Okay lang. Madawat kay nako na. Kumao ka na. Oh, sige, walay problema. Kuan. Sige. Pwede na kang magsugod karon. Mao ba? Salamat sa imong pagkabuotan. Noy, Uy, ayaw lang kong tawagan, Noy. Tawagan na lang kong Berto. salamat kay Norberto. Kuha na ng Noy, Berto na lang. Salamat kay Berto. Uway sa pa yan. Sige. Alin din sa kusina kay tudluan na kasi mo mga bulahaton nun na. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, Kuya Helen, 'cause I've never been tuod man kuya, gitudluan ako siya o mga buluhaton sa akong gamay nga restaurant kuya, karinderya. You can see the Maayo man siya mo kuan kuya, maayo siya mo trabaho.
Hangtod nga gihimo na ko siya nga tigpamahala sa dining area. Bali siya tighipos ko ya sa humag mangaon. Okay man siya kuya. Gani, dito na nagsugod o kausap ang akong kinabuhi kuya. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin. Kabaw ba ka? Ning kanta hatod ka ninyo sa Tide 6, bossing sa kaputian. 6 pesos lang, 6 pesos lang. Cerelac! Big nutrition for small tummy. La la la. La la la. Oy Mare, La, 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 malipayan la, la, malagi la, kaayo la, ka. la, Unsa may bago ninyong la, la, mag-asawa? Ay da, anniversary na mo gahapon, Marie. Unya si Mister, naay dala ganiha nga sorpresa. Sorpresa? Unsa man to Mare? Iya kong ipamalitan og mga bagong mga appliances gikan sa Fiesta Appliance sama aning Smart LED TV, Fully Auto Washing Machine, No Frost Refrigerator ug Inverter Air Conditioner. Wow! Kabongga gud ana Mare. Dili ba lisod diha mag-installment sa Fiesta Appliance? Dili jud Marie, kay sa Fiesta Appliance paspas ang approval, walay ahente og zero interest pa jud sila sa installment. Aduna pa sila buy one take one nga mga promo og up to 70% ang ilang cash discount sa mga pinili nga mga appliances. Maabi-abihon pa jud ang ilang mga trabahante. Uy Mare, asa naman ka? Asa pa idi mamiesta sa Fiesta Appliance aron sama nimo Mare. Bongga pud ko, di ba? Bisitaha ang mga branches sa Fiesta Appliance sa Waling-Waling, Diversion Road, Buhangin, sa Panabo, at Bang sa Central Elementary School, sa Tagum, sa National Highway, ug sa Lupon Highway, tapat sa Petron Gas Station. Fiesta Appliance, araw-araw fiesta, araw-araw masaya. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sali na sa Ginebra San Miguel Milyong-Milyong Ganado Caps at Celio Promo. Gumawa na ng entries para sa chance manalo ng 1,500 pesos halos araw-araw at hanggang 50,000 pesos linggo-linggo. Sa Grand Draw, mamimigay ang Ginebra San Miguel ng 100,000 pesos per region at tumataginting na 1 million pesos grand prize. Madali lang sumali, ilagay sa isang papel ang pangalan, edad, address, contact number at signature kasama ang 3 selyo ng Ginebra San Miguel o Vino Colafu o 1 cap ng GSM Blue o GSM Blue flavors. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at sa labas, isulat ang produktong ginamit at promo name. Ginebra San Miguel Milyong-Milyong Ganado Caps at Celio Promo. Ipadala ang entries sa participating radio stations o GSMI outlets para sa chance manalo. Hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Ganado sa buhay. GSM Blue. Mix or straight, iba't iba ang saya. Vino Colafu. Kakampi mo sa lakas. See posters o tumawag sa 632-2564 for more details. Promo runs from August 17 to December 12, 2015. Per DOH FDA permit number 0692 series of 2015. Drink responsibly. Kabaw ba ka? Nga ang imong gipaminaw, Labridyo? Labridyo gani. Kabaw ba ka? Nga ang imong gipaminaw, Labridyo? Love radio gani. Kabaw ba ka? Nga ang imong gipaminaw, Labridyo? Labridyo gani! Gani! Balik kita din sa ato ang sulatan po, mga parinte. Ingon din Kuya Helen, samtang nagka-develop ang ako ang pagbati ngadto kang Maris kuya, ang bag-o na kong waiter kuya. O gani, ako siyang giistorya kuya kung ako siya sa kuwan pa, ako siya gibanhigan sa kong gugma ba.
gibanhigan ako siya akong gipadayag kaniya ang akong gugman yang timos og tiunay. Aron yung masabtang kuya, mao ni ang mga panghitabo. Mao ba? Ingana de kalisod ang naitabo si mong kinabuhi? Oo. Lisod kami dito sa bukid. Mauto nga. Nakauna-una ko. Wani din sa Davao. Huwag din mamaligya na lang kong unod. Unya asa mang kadapit nga palingki na maligyag unod. Dili ko sa palengke. Dili ko napita sa may Central Bank. Wa magkokitag na maligyag karni di ha. Wala gano'y kakasabot. Ang buta ko ipasabot nga. Gibaligya na ako akong kaugalingon. Ako mismo nga unod. Ha? Oo. Mauna. Ay, pagkaluoy po dahil sa imong kahimtang tungod sa kalisod. Ay, naluoy ko nimo. Pero ayaw ka balaka. Kaya mutabang ko nimo. Sa kuan pa, munang gingon nga tutulungan kita. Mao ba? Abi ni mo. Siya, primero ko palang pagkakita ni mo, Maris. Gibati ko nga dunay special diyan ni mo. You have a special. I think dili ko special. Ikaw ang special. Ako? Ako ang special? Nganong nakasulti magkana? Ikaw may naiitlog. Joker po mabudek. Maunay gadahan ako si Buwaba. Unya o moabot ang panahon. Akong ibanhig niya kanimo. Ipadayag na ko kanimo akong pagbati. Doon na ba'y pag-asa ang akong kasing-kasing diyan nimo? Pero kay balo na ka. Nga doon ako'y kagahapon. Ayaw ka bala ka. Tigulang na baya ko kita na ka. Tigulang na ko. Basig ikaw na una kay kagahapon. Ako basig wa na ko'y kaugmaon. Unsa? Tuod man kuya. Pila may dagan sa istorya. Gikasal gud mi kuya. Gikasal gud mi sa simbahan ni Maris kuya. O perte na kong lipaya kuya oy.
Salamat sa inyong pag-congratulate. Salamat kayo. Salamat. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Grabe na ako ka-excited ng panahon na. Ay, karon bag rin taon na matinood ning pangandoy ani akong bitin sa purol. Han, Berto, kadit lang kayo, ha? Manghugas lang ko. Oh, sige, panghugas lang. Ayaw kalimot na ilinapuan nga dahon sa bayabas diha sa kilid, ha? Uy, hindi na ko ana, uy, noon sa baka. Oo, sige, ikay bahala. Ka-excited ko ba, Aron? O sa kahay bation na din, no? O sa kaya kong buhaton. Gusto. Ako tong gamiton tong... ako nakitaan sa lida. Lain-lain na ba ito nga mga style? Kaya pa ka na kong kangaroo style, ane? Basig maglisod na ko ani gabas. Ako sa daw ning bairo na sulayan sa daw na ako ning kwan, be. Kini ako, bibi ko makaya pa ba ni, be? Kaya pa ba niya? At least. Oh, padulong ni siya din eh. Wala. Mauna gede. Gigod. Okay. Oh. Anya. Okay ka lang? Ako? Unsay okay? Perting okay, ha? Ang samang ka diha, mura man ko kagkuan. Mura man ko kag nangurog. Nangurog? Kuan na siya ka-excited. Mau ba? Dari dia. Aray. Kenal. Gaya. I know you need a friend. Someone you can Honey, Maris. Nganong ni hunong ka man? Wala lang. Sultihin ko nganong ni hunong ka. Uunsa man. Dili ka ba malipayon nga gipakaslan ta ka? Bisan pa nga GRO ka sa una? Malipayon man. Pero naalam ko'y gihuna-una ba? Gihuna-una? Unsa may gihuna-una nimo? Gihuna-una na ko ba? Nga, karon, gabso na ko nimo. Di na ka mo bayad. Sayang man sabgod nga ang bayad, uy. Sayang ba? Unda? She wouldn't listen. And she left before I had the chance to say, oh, the words it would mend, the things that were broken. Kuya Helen, hangtod dito higayon na kuya, ang akong asawa nga si Maris gahuna-huna gyapog bayad. Naanan siguro sa iyang trabaho sa unang kuya nga kada gabas tunay bayad.
Ay kuya, para mahimutang lang yun may gibayaran ako kuya. Ay! Gibayaran yun ako akong asawa. Gani kuya, usahay. Naapag yun ang mga sungog-sungog sa akong mga parinti kuya. Sa mga parinti, sa akong mga kaila kuya. Aw lagi kay mo nag-ingon nga asawa man ako siya o gimahal na ko siya. Ay gikalimtan ako ang tanan kuya oy. Gikalimtan ako tanan niya mga kagahapon. Total ako tiguwang naman ko, naman sugoy kaugmaon pod. Ang ako lang nga doon mo atiman sa ko kuya ini katiguwang na ko. Gani kuya, every now and then ako mga kumpare, magsigrimain ako about aning trabaho sa una sa akong asawang si Maris. Magsige sila kingong kuya nga base daw kuno pagabot ang panahon nga base daw kuno oy kambyuhan ko na ni Maris or lukuhon lang ko pero ako maguna-hunaan na kuya oy. Gani kuya, sikat-sikat gina ni si Maris kining akong asawa kuya pag-abot aning butanga kay murag tanaw ko ilado siya ba daghan na kaila sa iya pero ay gitulon ako tanan akong pride oy. Onya kuya mao ni mga panghitabo. Sayo sa buntag. Noon sa man ka nga murag luya man ka, ha? Sulti ko. Unsaon manggod. Di na ko malikayan nga basi uga. Basi ka binuangan lang ko nimo ba? Basig binuangan lang kundi mo kay tigulag na ko. Unsa man ka, oy? Karon pa tanaw ko mo binuang sa imo, ha? Dili ti ka binuangan. Salig lang. Ay, akong pride bag, itulon lang yun na ako bisan pagdaghag na kailanin mo. Past is past. Humanan na to. Ni-move on ako karon. Nakitaan na ta ka, gimahal na ta ka. Salamat kaayo. Salamat kaayo, Maris. Kana imong pride, tunla lang na. Kaya kanang pride, mura na nagpante. Kung dili ni mo ipaubos, walang mangyayari. Tinuod ka. Sige na. Hindi rin ako sa kusina. Magluto na ko. Ikaw na'y bahala diha sa kuan. Ikaw na'y bahala diha kung na'y mang-order. Sige. Ako na'y bahala din. Sige, excuse me, sa. Ayaw kalimot, ha? Ayaw kalimot sa presyo, ana. Sige. Ayaw ka balaka. Salamat. Dere. Ikaw kami mo, sir. Palitan mo din kay barato rin eh. Kini paklay o tag 5 lang. Excuse me. Uy. Kadit ha. Kadag butako sir, butako. Oo, nakita na kong butaka. Sa may ito, mukaong ka? Oo, mukaong ko. Siyempre. Ay, restaurant makaling mo, Oo, sige. Tabagi ko, sir, kadit ha. Tabagi ko, babe. Pwedeng ikuan nimo, pwedeng kanang imong plato, kining plato naman. Kining imuhang karaha.
luwag. Pwede na mong ikuan sir kaya kung si Moto ng sudan. Sige, para may bawaan mong sudan. Kini. Unsa man ni? Kini. Oy, tinapanan. Kamihan ni, oy. Pasila na kahibaw, yun ka, grabe, swito ka. Kini daw. Kini, punta na to. Oy, tinabal. Oy, grabe ka ha. Extra, grabe ha. Gibong talent mo, grabe ha. Dabi dong ha. Ika na, papili apa ko. Kini. Kini, mo rin pinakalisod ha. Unsa man ni? Kini. Oy! Ha! Alam nakin! Ha? Kari-kari ni! Grabe. Shit, impress ko sa imuha ba? Na-impress ko sa imuha ang pagka-bright ni mo. Tinuod ko na yung mga buta. Doon na yung extra talent ng mga buta ba? Siyempre, kita. Kaya itong ilo mo na itong gamiton. Kaya doon ako ipatag-an mo. Kung makatag-an ka ani, doon na kay premyo sa kuha. O ang mahitabo, libre ang imuhang kaon karon dari sa kuha. Libre ang imong kaon kung makatag-an kag unsa ni. Sige. Tingaman tada unsa man na siya. Kuha na. I-plaster na kuha na kay pampay na ko na nga na tagan-tagan ba. Sige, kadut lang. Ako ni siyang ilaron. Ako ning adtuon ako dito sa akong asawa nga si Maris. Ako ning kanon. Ako ning itrapo dito sa iyang panty. Itrapo ko ni siyang panty. Tan-aho na itong magkabantay pag ining tuhanan ni. Dong, kadiyot lang kay dong ha. Kay tuas kusina dong ang usa ka putahe. Akong ikuan dito ang luwag. Sige. Kana, game ko na. Karong ka. Adino ko si Maris. Ane? Unsa man? Do na ba'y buta dito ba nga mayo kay mutagan ba? Bebe. Ato sa ning itrapo dari si Muki. Bebe. Aray. Anong gitrapo man nimo na sa akong panty? Ako lang lagi ipatag-an sa iya ha. Kay murag maayo kay sa mutag-an sa itong mga sudan ba? Mao ba? Sige, itrapo Bebe. Okay na. Salamat. Mubalik niya ko. Sir, dada ka na, sir. Dada. Dada ko. Kana. Bebe. Kini, simhuti ni. Kung masimhutan ba yun ni mo ni, libre yun ka sa kuha. Tanaw na itong unsang sudan ang iyang masultian. Okay, simhuti ni dong. Bebe. Oy. Nakatagaan ka dong? Katagaan kayo? Bebe, unsa man ni nga sudan dong? Oy. Nades, Maris nagtrabaho dire? Maris, naka dire? Natag-ada diya nga kang Maris ni? Helen, pero tignan akong guula kuya kay hangtod ang buta na kaila ka Maris. Kuya, sa primero abin akong makaya lang na ako ang kaguol ba? Pero unsa man na ini kuya, oy. Kuya, sa bangyo tambagin tao ni Kubi. Unsa kay na akong buhaton ni bulagan ko ba ning bayana kuya? Unsa man ni?
Tabangi ko ninyo, kuya. Berte manaling sikata na akong asawa, kuya, oy. Maluoy mo yung tao, eh. Inyong magtatampo. Berto,